mga katuyuan sa Santos nga Misa. May God bless all the intentions of our sponsors, donors, and members of our support groups. Good health and fast recovery to Nathan Thomas Hu, ng tati, Mrs. Chan Shin Lam, Delia Abelia. Thanksgiving for the gifts of life given to Virgie Asnar on her 60th birthday. Pahuling dayon, nila Nestor and Beatrice Avestruz, Gamaliel Ong, Jaime Lim, and Soy Ching Lim. Ikaduhang Domingo sa Adbyento, atong makita og masaksihan ang kanunayng pag-ayo sa mga tulay ug kadalanan aron mahimong sayon ug hapsay ang pagbiyahe ug dali ra makaabot sa atong padulngan. Apan naningkamot ba usab kita sa paghimog maayong agianan padung sa Dios? Giandam ba usab nato ang atong dalan alang sa pag-abot sa Ginoo? Niining ikaduhang Domingo sa Adbyento, kita giawhag nga andamo nato ang dan alang sa Ginoo ug hawanan nato ang iyang agianan pinaagi sa pagbiya sa atong mga sala aron mahimo kitang angayan ug takos sa pag-abot sa Ginoo nga atong Dios. Nan dawaton ta siya nga mahinangpon niining Santos nga Misa. Palihog Manindog. Manika, ayaw paglangan Ginoo, ang among kasing-kasing, nagkahulat kanimo. O manika, uglam daging kanulong, ang mga kanasuran, sulugod ang pagdumog ug ang pagkamapahitason nagdala ka namo sa dakong kapildihan. O manika, ikaw ang among gilauman, luwas sa kami sa kadahuran. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, ang Ginoo nga naa kanato unta maghatag tog kalinaw sa tong kasing-kasing. Kitang tani adinhi karon nga nagsimba nato mga igsoon dias sa kapanimalay unta ang kalinaw sa Dios manaa diha kaninyo. Kay pastong igsoon nga mga masakiton nga nagsimba niini, no? Of course, ang kalinaw atong ipakinaot kaninyo, natagaan ka mo kaayon sa sakit sa lawas o sa kalag. Maigsoon, sa itong pagandam ng Santos nga Misa, ug ni panahon sa Adbyento, lano gayo ang pulong Lumita Isaías ba? Nga mabut ang Ginoo sa kasing-kasing o kalinaw. Kunaan na ang gitawag na itong ang mga bukid atong patagon, ang mga hiwigadan atong tuliron, no? Ug si San Juan Bautista nag-ingon mahimo kini kun kita makinulsol ug basol sa mga sala. Muna nga maandam kita di lang pag-abot sa Ginoo diha sa panahon sa Pasko, kundi haron sa pagsaulog ng Santos nga Misa ato ang hinulsulan o basulan ng atong mga sala. Isugid ko ang atong kasalanan sa walay paglimot. Isugilon ko sayod ka man kini nga laon, misalig lamang sa kahayo mo.
Dagan kita sa Dios magagagahom sa tanan, pasiluon ng atong mga sala, dadungadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Dios nga magagagahom ug maluluyon, wala untay mga buhat namo dinis kalibutan nga makabalda sa among mahinangpong pagsugat sa imong anak. Hinunua linamdagan sa langit nun mong kaalam, himuag kaming takus sa pakiguban kaniya. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari ubang kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Muabot na ang Dios aron sa pagluwas sa iyang katawhan. Kinahanglan dawato nato siya pinagi sa pag-andam sa iyang dalan. Ang unang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Ayaw kamo, kabalaka, katawhan ko, Jerusalem, ug ingna siya nga wala na gubat, nga gipasaylo na ang iyang mga sala, ug nga siya nakadawat nagdubling silot alang sa tanan niyang kalapasan. May usa ka tingog nga nagsinggit, pag-andam og dalan alang sa Ginoo didto sa kamingawan. Himuan ninyo ang usa ka tulid ug lapad nga dalan didto sa disyerto alang sa atong Dios. Abunuhi ang tanang walog, pataga ang tanang bukid. Ang kabungturan mahimong patag ug ang dapit nga gansal-gansalon mahimong hapsay. Unya ipadayag ang himaya sa Ginoo ug makita niini ang tanang tao kay ang Ginoo maoy nagsulti niini. Tunga sa habog nga bukid o Sion ug imantala ang maayong balita o Jerusalem, tigmantala sa maayong balita. Hala singgit ug ayaw kahadlok. Ingna ang mga syudad sa Huda, ani-ana ang imong Dios. Ania ang Ginoong Dios ug maghari naggayod siya. Dala ang katawhan nga iyang giluwas. Sama sa usa ka magbalantay sa karnero, pasibsibon niya ang iyang kahayupan, ang mga nati iyang kuguson, ug agakon ang ilang inahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo, ug atagi kami sa imong pangluwas. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo, ug atagi kami sa imong pangluwas. Pamatiyon ako ang gisangyaw sa Dios. Sa Ginoo kay nagsangyaw siya sa kalinaw ngadto sa iyang katawhan. Hadul gayod ang iyang kaluwasan kanilang mahadlokon kaniya. Ang himaya nagpuyo sa atong yuta, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pakita Sa imong kaayo, ug atagi kami sa imong pangluwas. ang kaluoy ug ang kamatuoran magtagbo, ang katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamatuoran mo gitib gikan sa yuta, ug ang katarong mudungaw sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, Sa imong
sa iyang kaayuhan, ug ang yuta mo hatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diha sa iyang agianan. Ginoo, pakita sa imong kaayo, ugali kami sa imong panluwas. Ang Dios wala maglangan sa iyang pag-abot. Hinuon nagpailob siya kanato, kanusa kita mahimong angayan sa iyang pagbalik. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pedro. Apan mga higala, ayaw ninyo hikalimti nga sa Ginoo ang usa ka adlaw ingon sa 1,000 ka tuig. Ug ang 1,000 ka tuig ingon lamang sa usa ka adlaw. Ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad, sumala sa gihuna-huna sa uban. Apan siya nagpailob kaninyo, kay dili siya buot nga may usang nga malaglag. Kundili nga ang tanan maghinulsol ug mubiya sa ilang mga sala. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot ingon sa usa ka kawatan. Niadtong adlawa, ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinaguok. Ug ang mga planeta ug mga bituon sa kalangitan musilaob ug maut-ot ug mahanaw ang yuta uban sa tanan. Laglagon man niining paagiha. Unsa may angay ninyong buhaton? Kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan ug ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Samtang magulat kamo sa adlaw sa Dios, ug buhatan ninyo kutob sa inyong mahimo, aron moabot pagdali ang adlaw, nga ang mga langit musilaob ug maut-ot, ug ang mga planeta, ug ang mga bituon sa kalangitan, mga tunaw tungod sa kainit. Apan nagpaabot kita sa gisaad sa Dios, nga mao ang bag-ong kalangitan ug ang bag-ong yuta, diin maghari ang katarong. Busa mga higala, samtang nagpaabot kamo ni adtong adlawa, paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli ug dili masaway sa Dios ug may pakigdait kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. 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 Hallelujah, Ang Ginoo manaag kaninyo. Manaasa kanimo. Ang sinugdanan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Hinayaw ikaw, O Ginoo. Mao kini ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo, ang anak sa Dios. Nagsugod kini sumala sa sinulat ni Propeta Isaías. Aniya ang akong sinugo, nga ipadala ko una kanimo. Aron andamo niya ang imong agianan. May nagsinggit dito sa kamingawan. Andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Hawanin ninyo ang iyang agian. Busa namunyag si Juan
sa mga tao dito sa Kamingawan ug nagwali, hinusuli biyai ang inyong mga sala ug pabunyag kamo ug pasayloon kamo sa Dios. Ang tanang tao sa lalawigan sa Hudiya ug sa siyudad sa Jerusalem nangadto kang Juan aron pagpamati kaniya. Gisugi nila ang ilang mga sala, ibunyagan sila ni Juan dito sa suba sa Jordan. Ang bisti ni Juan hinimo gikan sa balhibo sa kamilyo, panit ang iyang bakos, ug dulon ug dugos ang iyang kalanon. Mingon siya sa katawhan, ang tao nga moanhi sunod kanako, mas gamhanan pa kay kanako. Di ako takos bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Nagbunyag ako kaninyo sa tubig, pansiya magbunyag kaninyo sa Espiritu Santo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Iyata sa kaduhang Domingo sa Adbyento, no? Nga sa tuang pagpadayon sa pangandam, no? Alang sa pag-abot sa itong Ginoo, mapanahon mas Pasko o kaha sa panahon sa katapusan sa kalibutan, mga igsuon. No? Ato hinungduman di ay nga sa unang Domingo, gidikutan na to ang unang kandila nga nagtimailhan og hope, paglaom. Diin ang mensahe ikan ni Isaias nilanog kayo ang kalibutan nga naas kangit nga kita nagkahayag. There is hope sa ato mga pag-antos kay anay kahayag. Niya karong Dominguha ang kaduhang kandila nagkahulugan kini og gugma. Mas mosanag ng paglaom tungod sa gugma sa Dios kanato. Mas ni sanag ang kahayag. There is hope because God loves us. Unya kini lanog kaayo ang pulong ni Isaias, no? Ang mensahe sa ikaduhang kandila pung paniya nga ri sa iyang kay kini mao'y ang Ginoo mo'y nagsulti ni ini, the message of the second candle. Tungas sa habog nga bukid o Sion, o imantala ang maayong balita o Jerusalem. Imantala ang maayong balita. Hala singgit o ayaw kahadlok, ina nga ang siyudad sa Huda, ania na ang imong Diyos, ania na ang Ginoong Diyos nga maghari na gayod. Ania siya, dala niya ang katawhan nga iyang giluwas. Sama sa usa ka magbalantay sa karnero, pasibsibo niya ang iyang mga kahayupan. Ang mga nati, iyang kuguson, ug agakon ang ilang inahan. Mensahe na sa kadawang kandila. May paglaom tatungod ka ang Ginoo na higugma kanato. Kini panahon sa Adbyento ba, no? No ni panahon nga kita nagpaabot sa mga taliabot, panahon kini nga nangandoy ta, na manang hinao ta, panahon kini sa waiting for the coming, no? Gani ato man ni siyang maninaw sa mismo gani sa mga Christmas carols karon nga makita nimo ang mensahe ba nga ang mga tao ni panahon na nangandoy o nanghinaot ba, no? One of nga popular kayong kanta nga nagpadayag ni kining itawag na to ang kanta sa I'm dreaming of a white Christmas, no? No? Sa ito na I'm dreaming of a white Christmas, just like the one I used to know. Pero ending na
na siya, no? Kanang, I'm dreaming of a white Christmas with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. Diba, mo na ito mahinaot God, no? Sa panas Pasko ba? Nga itong Christmas, unta, merry and bright, no? Merry and bright. Do you know of a Christmas carol nga diin murabag nangandoy ba nga untas panahon sa Pasko magiusa ta diha sa pamilya ba, no? We will be one in the family. Mun atong pangandoy ba na we will be one in the family. Doon ako nahibawan. Ambot kay bawa mo kanta ni kay ako di mo kibaw ni mo kanta, no? Kaya nang gitawag to I'll be home for Christmas, di ba? I'll be home for Christmas. You can count on me. Ya, munong tadi ano, munong ketas-tas ba di siya? Pero ending tanawang ending niya, no? Yung ka. I'll be home for Christmas. If only in my dream. Siguro ni good mo yun, no? Layo kay siya, no? You want to come for Christmas by all means, pero could not come mo sa damgo lang, no? But you know, damgo yun itong mga tao to have that family to nga naata as a family sa Pasko. So nas pangandoy sa mga tao. Mga pangandoy sa mga taong nagminhalay, no? We want to have Christmas with our loved ones, di ba? No? Na ako'y nahagdaw di ana nga kanta, no? Again, may tingali nga murag may mga mga kanta limatong choir ba? Kaya bitang kanta nga sa ulan og sana ngayong Pasko, no? Lawa na. Sa refrain lang niya, ang refrain niya, no? Sa refrain na sana ngayong Pasko maalala mo pa rin ako, hinahanap ang pag-ibig mo, at kahit wala na nangarap umasa pa rin ako, muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Again, magkita kami ng pangandoy ba? Everybody would like to be, you know, with our loved ones. Panos Pasko, anak ka magtupad sa mga kontra. No? We want to be, especially people in love. Christmas is to be with the atong minahal sa kinabuhi, no? Whatever it is, no? Pero doon ikantag yung nga katandog na ko ba nga murag masubo ko ba nga murag it's a song pero painful song ba. Okay ni Bisaya ni kantaha. Kato bitaw kanta bitaw sa kuan Pasko sa Binilanggo. No? Ato sa kuan ano yo tawara goda resip dito di bitaw kantaho na ingon siya sa kauban pa ko ang akong mga ginikanan, inig-abot sa Pasko, malipayon ug masadya ang tanan. Karon nga wala na, ang Pasko ko ay kagulanan. Ako karon ani ana sa mabugnaw nga bilangguan. Merry Christmas na lang sa akong mga minahal, sa akong mga kahigalaan, sa malipayong puloy-anan. Ako may nag-antos, wa magapaabot nga kaluy-an, ampo niyo ng ako. Merry Christmas na. Ano kanta ka na? Sa gikauban ko man
Magandang Pasko. Pero maigsoon, no? Kani panahon na ba, naaran nato mga pangandoy, no? Dahil sa Advento, panghinaot, no? Nakita ginato, no? Ato ang the waiting of the coming. Pero ay kalimti ha, nga labaw na nato ang giyon ning panahon sa Advento, atong gipangandoy o atong gipaabot mao ang atong Ginoo. More than ever. Siya gid mangandoy ta sa minahalas kinabuhi. No question about that. Pero timani mawa sa passing, dili ta was passing. Siya nga to ang gipangandoy, gipaabot. Nahibaw ba mo? Nga dili lang kita ang nagngandoy o nagpaabot sa taliabot. No? Di lang gani. Gani, nag-una pa nato ni siya pagpangandoy sa pag-abot o sa taliabot. Ang una gyud niini mong atong Ginoo. Siya may una gyud nga nagpaabot nato. Nga nangandoy nato. Nga kita moabot nato kaniya. Siya. Kay siya unang nagmahal gyud kanato. Gani siya unang nagpaabot kanato. Katong bitong sugilano sa prodigal son, no? Siya, anak na kasala niya, ipalayo niya. The father was there, waiting. Unya diha na, nidagan gyud siya good. Nidagan siya sa pagtagbo sa pag-abot siyang anak. Ang Ginoo nagmahal kanato has been waiting for us. In fact, mga igsoon, no? Ang atong amahan sa langit, ang Ginoo ba, has been dreaming for that white Christmas. Siya nagdamgo diha kanato nga unta kita di man niya magmalipayon, kita maluwas, doon natay bright and white Christmas. Mo ni damgo niya, mo na gihatag niya nato iyang pinanggang anak, haron kita doon natay Pasko gyud nga malipayon. He's dreaming and he's planning. Siya ang atong amahan nga to sa langit, siya gyud ang nangandoy nga we will be at home for Christmas. Dili lang sa damgo, kundi sa atong tasatag sa kakasing-kasing. He's dreaming. Kasi panahon sa Pasko, He will find His home in our hearts. Siya ang damgo ni Ana. Siya ang kaningkamot nga ning panahon sa Pasko, sama-sama kita. Dili lang sa araw ng Pasko, kundi kada adlaw sa itong kinabuhi. Mao ka na niya. Ug nabawsan na siya nangandoy nga kita nga naa si bilangguan sa sala sa atong kasalanan ba, kita unta malingkawas na ning panahon sa Pasko. Mo ni pangani haron kita sama-sama uban kaniya. Siya ay unang nangandoy siya ni. Siya. Muna ang pangutana, unsa may atong buhaton nga masama-sama ta uban sa Ginoo ni panahon sa Pasko. Unsa mga babag nga dili sa babag ba nga sa atong pagkikita diha sa Ginoo ba, pagkitagbo sa Ginoo. Ibaw ka ato lang kami naon gyud ang sulti, no, sa atong gibasa karon sa first reading ni Isaías o sa gospel kang St. John the Baptist o ang gisulti ni San Pedro sa iyahang sa kaduhang pagbasa. Unsa may atong buhaton? Pupa ni Isaías, pag-andam sa pag-abot sa Ginoo, ingon siya, ang bukid ninyo in taon pataga, ang mga libaong, no, hulipi, ang nag-ikis-ikis nga daan tarungan, hapsaya, no? Muna insulti niya. Unya kini gi-explicar gyud, no, sa gospel, sa ebanghelyo. Unsay po ni San Juan, ningon siya, buhaton mao kini, basuli o ginusuli ang inyong sala. Muna pasabot ana, ginusuli, contrition, no? Pagguwa imong kinabuhi, conversion. Kana po pa niya. Pag-uli, pagpasayloay ka mo. Ano ba tayo kanta ka na gitawag to? Kay pupa sa uwigon ako, Pasko na, magpasayloay ta, oy, kay Pasko na.
Mas Pasko, mahimong mag-away sa ta. Kay Pasko na mo pasaylo kita. It's no? Pero nindot kayo ang pusulti ni San Pedro sa ikaduhang pagbasa ningon siya. Ito pahimusli gyud ninyo ba? Kining panahon naghatag to sa Ginoo, no? Where ingon siya, a day is 1,000 years, 1,000 years is just a day for the Lord. Kining panahon of grace, kining panahon sa Adviento, grasya kini gihatag kanato ug ang iyang panghinaot unta nga ning panahon na karon kita puong paniya mabalik kadto kaniya. Kita maghinurso sa mga sala. Make it today, otherwise it will be too late. Ug tanawa gud unsay sulti ni San Pablo, ni San Pedro, ya? Ningon siya mao ni atong buhaton na puong niya sa pagbusa, mga higala, samtang nagpaabot kamo niyatong adlaw, paringkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli ug dili masaway sa Dios ug may pagkidait kaniya. Kinahanglan magkinabuhi kamo nga balaan ug ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios samtang naghulat kamo sa adlaw sa Ginoo. May pasabot niya, this is a grace nga kita buhi at this time. Ang mensahe mo ni, before it's too late, kinahanglan ginato ta, magpuyo ta kinabuhi nga tarong. Maminaw ta aning tulunong atong paladungan ng mga pulong sa reading sa ito karon. Di sa yun, di sa yun pag-usap ng kagulingon, batasan, you know that, di sa yun ang pag-usap sa kinabuhi. Ang reconciliation dili kinahanglan kini gyud sa gitawag sa Espiritu Santo pagtabang diha sa Ginoo kinahanglan gyud ni siya. Mao bitaw nga awhagon to kamo nga ning panahon gyud nga nangandam kita sa ebanghelyo ba mukuyog ta sa bagang pundo sa katawhan nga nikuyog ni Juan padung sa desierto kasang tuyo kay maminaw sa iyahang giwali. Ang hinaot ko mga igsoon nga kining panahon Diyos ning panahon sa Adviento, find time in your life, in your heart, a desert place, silence ba, nga maminaw ka sa pulong sa Ginoo. Pray, pulong sa Ginoo, find time. Hindot ka ita, nga makahigayon mo ka ng retreat, Advent recollection. Pero di lang ka na, hindot ka ni, magsugod na marong Biyernes ba? Masabado ang misa de Gallo, pagkanindot anang okasyon na. Nga kung musimba lang yun ta, musimba ta, kada yun adlaw, no? Maminaw tas pulong sa Diyos. Dili kay matuog, ha? Nakitrabaho sa hay, sayo mo mata, o nag-abusimbahan, tuog. Ha? Kung maminaw lang yun ka sa pulong sa Diyos ng misa de Gallo, hutian ka, ang pulong sa Diyos yun. Dunay spirit and power. Indot kay karong panahon na yun, nga murubag, you pray the rosary, especially the joyful mysteries. Magpulong sa Diyos kini. Unya, mukuyog ta ni San Juan. Uban sa baga sa katawhan, nga muadto ta sa Jordan, harong kita kahugasan kita sa tubig sa kapasiluan sa mga sala. O sa atong pabuhat niya na, muduol ta sa kumpisalan. It's about time na kita mo kumpisal ta dito. Haron ang kanang kaluoy sa Diyos nga Amahan, no? Moabot ka nato nga gikan sa gitawag ito hugas sa dugo gikan sa passion and death of our Lord ug ang gitawag ito kapasayloan sa Espiritu Santo natong madawat des kumpisalan. It would be nice, but most of all, ibaw ka nindot kaayo nganing panahon na we pray for the intercession of the Blessed Virgin, ang Immaculate Conception. Kay siya giandam sa Ginoo ug siya sa nangandam pag-abot sa Ginoo. Nagputli iyang kasing-kasing. Mo na nga ang Ginoo niabot diya sa kasing-kasing putli man. Let us ask the Blessed Virgin to help us. Makatagamtam kita og kasing-kasing, may sulon, may gugmaon. Ug andam ta sa pagdawat sa Ginoo. Do we know the meaning of Christmas, or is it snow?
lights all around, happy faces hand in hand, voices singing all around the tree. In a month, will we love each other or be back hurting one another? We listen to the words of men instead of loving all of them. The meaning is love. The meaning is love. The meaning is love. The meaning is love. We're brothers and we're sisters. Loving is the reason we're here. We were placed here on this earth with a mission and a purpose so clear. We feel it in our hearts and soul. Let that feeling guide your life. The message is love. The message is love. The message is love. The message is love is bright. We spread it through our every deed. We focus on the ones in need. This Christmas, can you make that change? Take a hand and love them again. Forgive all those who've done you wrong. Open up your heart to the answer. The answer is love. The answer is love. The answer is love. The answer is love is bright. The answer is love. Sleep in heaven. The answer is love. The answer is love. Sleep in heaven. The answer is love. Amen. Nagatuo ko sa Dios, amahan magagagahom sa tanan. Pagbuhat sa langit ug sa yuta. Ing Kristo yang anak gabugtong, Ginoo nato. Banam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Dianak ni Maria na Birhen. Gisagay sugo ni Poncio Pilato. Gilansa sa krus na matay o gilubong. Mikunsad sa mga minatay. Katulog kaadlaw na banhaw. Misaka sa langit. Nagalingkod sa tuo sa Dios, amahan magagagahom sa tanan. Ikan dito mabalik siya para pagkong sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kabitan sa mga santos, kapasiluan sa mga sala, sa kabanhaw sa lawas, kinabuhing dahil. Budangog kita nga to sa Dios Amahan, na mahimo kitang andam sa pag-abot sa atong manunubos. Matag bagamuyo, kita moingot. Andama kami sa imong pag-abot, Ginoo. Andama kami sa imong pag-abot, Ginoo. Nga niining tuig sa mga kleriko o konsagradong kinabuhi, ang mga nangulo sa atong simbahan, walay puas nga pagpahinumdum sa tanang katawhan sa Dios, sa pag-andam sa dalan sa Ginoo, pinaagi sa ilang kasing-kasing nga paghinulsol. Magampo kita sa Ginoo. Andama kami sa imong pag-abot, Ginoo. Nga ang mga opisyalis sa gobyerno nga nahigut pa sa panghunahuna sa paghupot o gahom, alang lamang sa ilang kaugalingong interes, makabato na og kalingkawasan, pinaagi sa paghinulsol o pagbiya niini,
Magampo kita sa Ginoo. Handa kami sa imong pag-abot, Ginoo. Nga magbaton kita og simple nga kinabuhi, aron dili lisod alang kanato ang pagbiya sa kalibutanhong butang alang sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Handa kami sa imong pag-abot, Ginoo. Nga madasigon kitang magtinabangay sa pag-andam sa atong kaugalingon, pinaagi sa pag-awhag sa usag-usa, sa makananayon nga pagdawat sa sakramento sa pakig-uli. Magampo kita sa Ginoo. Handa kami sa imong pag-abot, Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Monsignor Teofilo Camumut, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Handa kami sa imong pag-abot, Ginoo. Nga ang mga matuphong nangamatay, makasubay sa dalan padulong sa gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Handa kami sa imong pag-abot, Ginoo. Ginoong Diyos, ang imong simbahan malipayon na nagpaabot sa manunubos, na midanag sa mga kasing-kasing, miwagtang sa kangit-ngit sa kasalanan, ibubo ka namo ang imong mga panalangin, samtang kami nagsuga sa makandila dining korona. Hinaot unta nga ang ilang mga siga mulamdag sa kahayag ni Kristo, ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ngayon mag-ampo kita kining sakripisyo dawaton sa kamahang magagagahong sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong bangko. Alang sa pagkain ng paghimaya sa iyan. Alang sa katubusanan sa tibok niya santos nga simbahan. Makapuy-puy unta kanimo Ginoo nga paubsanon namong pag-ampo og sakripisyo. Katungod kay wala man gyud kami kaugalingong pahanungdan. Tagi lamang kami sa imong maluluyon nga panabang. Kini mong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ibayaw ngadto sa Salamat kita sa atong Ginoong Dios. Amay o mataro. Sanctus nga mahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Ang matarong gayod magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Kasi ang pagpaubos aron pagtipon kanamo samang tao. Ituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto. Gibuksan niya ang alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo. Ikapaabot kami sa adlaw, kudusa si Kristo among Ginoo, mabalik dinhi
nga mahimayaon. Usauban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, doon silang way hunong nga pag-awit. Santos gayo Ginoo tuburan sa tanan ka santos. Padalay mo espiritu ng pagsantos ng mga gasa aron mahimo kini alang kanamo lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siya gagalingon mikuha siya agpan pasalamat ug mipikas. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos na panihapon mikuha sa kalis. Salamat na pag-usab og midaig. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini Panginom ko mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bugog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kani aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Magtagkaon na munining pan, umataginom, gikan sa kalis. Nagmatala kami, Ginoo, sa imong kamatayon. Hangtod nga ikaw no paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Kristo nagahalad kami kanimo amahan ning pans kinabuhi kalis sa kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tug kay imo kaming giisip nga ngayon nga mo atubag mo alagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo mahiusa diha sa Espiritu Santo. Inunumi gid imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, Jose among obispo sa tanang mga pare. Hinunyo sa mga igsuong nga matay, malaomon mga banhaw sila, kung tanang nga matay diha sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Sa pagsudong sa kahayag, kaluy kaming tanan, himuang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios,
uban sa mga apostoles, mga santos, uban kanila amo kan daygon hibayaon pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya gihatagan kaniya magagagahom nga amahan. Diyas kahiusa sa Espiritu Santo, tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Mag-ampo kita sa itong amahan itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sa sala kanunay, malayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Ay umanaging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa Sa Kristo na ikas mga apostoles ang kalinaw ibiling ko kaninya, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanawa mo mga sala ko ng pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubot, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyo. Manasa kanimo. Pakita itong panaginig so unay. Sa Dios nga nagawag tang salas kalibutan mula hanggang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, manlaway ang kalawat kanimo, kapaning pangulong lamang kumamayo. Lawas ng Kristo, mag-amping ka na kunas kinabuhing dayon. Come, divine Messiah,
Mag-ampo kita. Human kami mabusog, Ginoo, sa imong lawas ug dugo pinagining sakramento. Tudloi kami nga palabihon namo ang mga butang langitnon kaysa butang ng kalibutanon. Kini among gipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Mag-ampo kita alang sa mga masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit kamatayon sa krus. Pero itudlo ang bertud sa pailo, diyas kasakitan. Dungga ang pangamuyo na among gihalad alang sa masakiton. Hinawag nga nag-antos tungkol sa sakit ug balatian. Magkaamong gipili siya aron mahimong santos. Yang iyang kasakit, mahiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo, imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo, ug sa kahiusa sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Isa itong pagsalamat sa mga sponsors and donors. Atong choir, The Good Samaritan. Thank you. Atong Pilgrims World Apostolate of Fatima, Basak Mandawi, led by Buni and Sally Pipito. Atong offers si Tess Macias, Stella Macua, Cherry Ocaniada. And salamat sa tanang readers, psalmist, altar servers, lay ministers, and crew, ang tanang nakatabang sa ulo ni Santos nga misa. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dahil niyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Matug tagsayo kay di ko gusto nga mausik ang oras, importante kay ng oras. Gusto ko paminaw sa uwang nata. Ayaw sa ko pagsapaw. Butang igubak. Ano mo lagi tagsayo? Pantanaw pa mo Diyos karong alas 11? Aron makapatatag sayo kay sinugdanan ron sa misa di Galyo. Oh, gusto na ito. Misa di Galyo naman di eh. Oo niya. Bato mauray hapon eh. Matuog tagsayo, mamatag sayo. Hindi kabot dito mo sayo simbahan. Magduka sa tagsayo. Pag yun, di ka magduka-duka. Ato lang yung saktuon sa oras banaon na lang nato. Di kayo magbuot. Nga. Diya malangan ta. Nahinom man ang bisa de Galio. Nay na lang to. Dito ba yung nakita? Ano lang guna-guna nga to. Basta mo sayo tag mata. Tanawaron ha. Kato mga apo ha. Sayo, nagsabot ka din na. Nagsabot nga magbisa de Galio po sila. Nalimot lang ko na exulti nimo. Pero bantay ha. Nga manuod yun sa simbahan. Kaya bang bisa de Galio, adturas gawas, mag-text-text. Ha? Di istorya ako na naguli. Tarungo lang istorya. Ganong dili naman lang magbisa de Galio o kunto. Ganong sayo magkaisuntag. Samtono. Duka pataana. Unsa magkita yung bisa de Galio, di na pwede. Hapon, di na pwede. Kunto. Graw-raw ramang gede ko. Di kalibutan na. Mangutan na ng tamon senior para mahibaw kang unsa na. Unsa mang gyud ay misa de Galio. Nganong sayo mangyud ayo? Si Monsignor may makatubag anak. Abel, mangutan na tayo ni Monsignor. Sayo kaya sa de Galio. Reklamo Monsignor. May sa de Galio, may sibang gabi nga udto ba. Kanang mag-night swimming tawag buntag. At tinod, kanang misa de Galio, no, hindot ka na siyang kanang tradisyon sa simbahan. Hindot ka na siya nagsugod na siya sa dugan na panahon. Pagpakandam alang sa itawag to sa Pasko gyud. Nobinaryo na siya sa Birhen, no? Sa Birhen. Nga sa pagpakandam sa Pasko. Unya ang primero anagod mga dugay nagkaayos panos ka sila ba nga na kanang nubinaha ba, pero ang mga tao ato panahon nagod motrabaho man sila mo na nga gisayo nila
aron makatrabaho sila. Kay maliit na sa trabaho. Muna nga, ang mga pare itong panahon na, asa gina sa tupa, paring itugutan o kanang sayos kadlawon nga misa, kay manimba magid ang mga tao. Iya sukad ana, murag nakasimba na sila, nahimo ng tradisyon, kultura, nadana gina hangtod karon. Muna nga, kadlawon ka na siya, kay mo tagtol sa misa de Gallo, no? Gallo, mura na sa roster, no? O, bitaw sa misa de Aguinaldo, no? Mo nang anang orasa. Kunya nindot kayo nga kini ato aning size so guna hanto ba si 74. Mao ni maayong paagis papangandam nato sa gyud sa Pasko. Lahi gyud ang Pasko kung kay si misa di mo simba sa misa de Gallo. Murag di kuwang gina siya. Pero buhatan na tumana na kay Jesus si bawa ka. Nabota mo ka o matikod nga ingon sila, musimba gini ka, ay mo pag-ampo, basta imo dito ng siyaw. Way absent to siya. Tubagong jod. Unya, taas imong kinabuhi. Di ka matay ron tuig ka. O sa tuig. Na mura na siya komedya, no? Mura komedya. Pero, timan nga kanang istoryaha, nga imong pag-ampo, no? Dawaton li pag mo lahuta juga siyam ka kadlawon hanto sa Pasko tungo kay mong Ginoo God mula hutay lang juga sa pag-ampo tunggong gina sa Ginoo doon na ibadog doon na siya kasintian sa balaang kasulatan li pagkinising-kasing gid ba pero og kanang taas kinabuhi uy sus di pa taas eternal life na ora tingali yung katigulangan blessingan ka maay kay panlawas kay kada ampo ra to taga abot may panlawas gyud tagaan kay may palawas pero labaw pa sa lawas kay tarawa inig simba nimo inigampo ang pulong sa Dios unsay makuha nimo kung motuo ka ni ana you have eternal life kung mo kalawat ka unsay hatag nimo tunhay kinabuhi taas ang kinabuhi no tuwa ko siguro kanang kinabuhi ani mo lawas mo pay mo taas pero ang siguro gyud mo kung naa nimo pulong sa Dios kasing-kasing taas imong kinabuhi tungod kay that will guarantee you the blessing of eternal life. Munang nindot kayo na siya ingon ako ganyan nga kalamian na ba kay igmata nimo sakripisyo man agudaan imo sakripisyo ang imong pag-ampo hanigan og sakripisyo pagkapahimuotan na sa Ginoo muna sa kadlawon mo sakripisyo ta no unya of course importante kayo nga moadto ta dito di ta matug no utato nato di ta magsikit-sikit dire atuyo nato gyud ang santos nga misa dako ning grasya kanato kining mga siyam ka kadlawon nakita hantud sa Pasko ato ning pahimuslan gyud agyug sipiata kana kay kana mao ginay ingon nato may labing maayo pag-atuang pagsaulog pangandam sa Pasko so magkita ta sa misa ni Gallo We know. okay